Hello guys, majong adlaw natang tanan. So karong adlaw guys, adlaw Lunes. Sa pitsaron September 9. Gahapon kay birthday ni Mama Mire. Related happy birthday Mama Mire. Tayo naman langon nagpadlupad jagi kana ko naghatid ni Lexian ato sa eskwelahan. Nanapay nakabalot dari kay atong Kuya Mario hatid pamahaw. Sa di pa ko mulakaw guys, mag-explain sa kuno si nanay og si tatay mo istorya sa kabahin ni Bingbing ugon sa jay klaro nga pagka hitabo kay nagka gubot lagi pa daari mo nang istorya nila sa nanay tinuod kay sila mga jay mga apuhan nga nagkaibaw just tanan-tanan mga kagi si nanay og si tatay mo istorya arong maklaro pod ba kay agaban pod kay wa man pod nasayo agaban ug unsa di tinuod pataka-taka ra man pod istorya mo nang sila mo oy magklaro istorya ug sa di mo ni pagkatinuod unsa kan sa man nang namisaw sa kuanay silingan sige tagdiraman daras tatay sinanay des kilid ng tan-aw sa mga sulti mo ulit si mong ako dari nay kita isibog ng Quranan. Sugod sa kinaunhan ka nanay. Sugod sa gadad sa Sandra, may utang dyo guys. Ako ang busorti ko sa tinuod. Kanas Mary Christine, dan higit na nagibilin si Jang Amahan, si Ajoy. Des paglarga ni Ajoy pa doon sa Manila. Ako gudyo dyan istoryahan nga din ibilin si Bingbing pa-eskwilahon. Magbinutan ka Bingbing, eskwila kay akang suportahan, Taman High School. Mahuman kag high school, Atukas Manila. Niyan gudyo Jang Amahan. Sa karon malagi nakagubot hinoon kay gisumunan man siya sa principal sa eskwelahan kay nakasa man kuno dito sa eskwelahan na ilang mga ganggang kuno sumunan siya man di kuno admin na ng ilang ganggang mga tong gisumunan pagka di ba ko sa ginikanan adto ni atubang jainahan si Marites si Marites po do po kuan dito lang man po siya og paundang sa isang eskwela, kara-kara pagkajag di, transfer magkato katipunan. Yan, masinda. Nih, transfer, tadi mga isang paundangan lang mga kuno. Pandangan kuno kay gidumtan sa gidumtan ko sa mga ginikanan ko sa mga bata nga kauban. Apat din kuno nga agdi ra ba tinuod. May bawaan ron guys kay mo ato bangkos principal karon kay mag-uli po ko sa libro kay ngan man lagi undangan na gihandyo na magpa-eskwelahon di naman gadid kuno kay jang mama ko ni makabuot paundangan ko jang mama karon madto ko sa principal's office mag-uli po ko sa libro ni Bingbing kay naman dari mas Bingbing nagikana mo da naman pag libro dari malagi nagpudo kay dari mangibilin siyang amahan ako baka dari po eskwela anja kan akong bata agad dun murag nang sabtan na laing jud batasan kay katong tudlo ang madung buhat magdabog-dabog kainin dyan kung bijak kong batasan ng bataa. Kung nagwa ba mga kung tuloy is gamay pa. Nagpadako ni dyan na. Kaya karoon dyan idadusi pa man. Sama ng anak lagi pamilya broken. Nagka na bataas, pag buwag-buwag nila, pinapayla na bataas. Duha katuig. Kapag katuig, dito na sinahan. Ni istorya mis tinuod. Kaya uban, Pamilya broken nakahuman mo lagi eskwela agi jang puluhan sila anja gidang mga maguwang tulo nakahuman man jud eskwela high school nanibasag man sila ka eskwela sila ka nagbugay-bugay man nagworking man sila sa Jumar si Medje nagworking wa man sila magsalig sila nga amahan school kana siya giingnan lang sa amahan nga mag suportahan lagi wa naman hino magtarong man nakagubot noon tagatos kada si Malaya tagpay libre pagbaon. O ba siya mag-apil-apil sa kuan sa eskwelahan guys, sa GC sa eskwelahan sa ganggang nila di man magkagubot ug ingani kay mama kunay siya siyang girison nga nag-ingana kuno siya tungod siyang papa. Magdang sumon. Naman datos kuan ang motor. Naman sa sumunan lagi kay kanang batasan. Basta na tong sumon ko rin. Way batasan ko na batawa. Ano ba yung sumon sa maestra? Kay Dali maganisbay, naka-obserbar ko. Ano sumon kay nagkaruhay ba? Padung mo eskwela di mo amin mo. Pag sumon, dari basa ako no be. Muuli ako basa, muuli og gikas eskwelahan, labay-labasan ako ni diyan ay man mo amin. Kaya basta sumon kanong klaro. Lupig lamas diyan mga igagaw dari nga ahapong-apo nga special child nga mo amin magadigikan nga to sa eskwelahan, guli mo amin.
Ang sadya mo nagkajag may batasan. Isa nay? Ano pa kaya na no? Kaya mamin pa kaya na no? Mga na-istorya na ito. Kaya nakapulok na magmaigsuon sa amahan. Gumika ni Jazz, dyan nakaangin. Kaya nagbugas ito nga. Sa Manila, meeting ni natin, Nay. Basta. Ikaw, guys. Dahil gisuat sa kuan eh. Principal. Sa principal Huminako ko, sa ha? Alicia Technical Vocational High School. Sa Mr. and Mrs. Ariston Borato Jr. Bagong ako. Si Kuya Ajoy. Tinawad na mong mga ginikanan, maayong adlaw kaninyo. Kami nagatawag sa inyong presensya uban sa inyong anak na si Mary Christine Borato, grade 7. Diri sa eskwelahan karong Bernes, September 6, Daranis Bernes guys. Diya. Sa may alas 2 sa hapon adto sa bahay buhay, kini adunay kalabutan sa iyang pagkalambigit sa mga kalihukan nga gituuhan nga makadaot sa iyang pagtungha sa lagmit, violation sa mga balaod o regulasyon sa eskwelahan. Manghinaot kami sa inyong presensya. Alang sa kaayuhan sa inyong anak, daghang salamat. Maunib suwat das Bernes guys, diya. Das Bernes sa hapon, nagkarakara og kuha mamang bingbing dari kay kuan lagi kuno. Paundangan, di gali kuno paundangan ijang i-transfer. Anja nakahibaw ano gahap gabi nag-chat si Bingbing nga di na lagi kuno jud si James Kuya kay paundangan na. Dengan daning ijahang gibuhat nga nagkwas eskwelahan. Mao man nakaangin. Og ikaw ginikanan, kauban sa imong gi-apil-apil sa GC sa ilahang group chat kay si Bingbing man kuno mo'y admin, ikaw inahan sa mga kauban ni Bingbing, masuko gajig ka kay giapang ad man kuno. Tinuod kuno nga nasuko ang mga ginikanan pero di tinuod nga ing patjen si Bingbing. Ay ang istorya sa mama ni Bingbing, ingin mag-akuhaan kay apat din kuno nga naon. Tinuod man kay si nanay man mismo nag-atubang, kami man nagatubang des Bernes. Matong gikuha si Bingbing des pagka-Bernes. Wa gali pay batasan kay ningkog pananghid sang tatay, wa gali mananghid, wa gali mohapit jang mama daris bay. Ingko pananghid sa among tatay kay tis abanas Bingbing nagikan dari manas bay. Mo na mo istorya dit pud Miss. Klaro kay aguban nga wa pud nakahibaw, pataka ra pag istorya. Madyo nang maklaro. Kay si Tiri man puy na lauman ni Kuya kay kaingan mapus Kuya Ajoy nga si Tiri mo ay nag-post nga si Bingbing mo ay nag-post. Mo tong ikuan ra man pud mo guys nga na Mao din ay sindanan. O broken family ka, ako broken family mo ko. Buta man lagi ka. Di na pa'y pagkamanunuway tayo, naman pa yung asyang nabuhat po. Pero sa high school ko, wamang ko mag-ingana, apil-apil, ugang. Mabsin na magaling mamayabas. Tagal man kung apo rin nag-eskwela dari. Ako, broken family ko, mas pinaka-worst pa pag-aho-akay. Wa ko kailagal sa hang amahan, 29 na ko edad. Wa ko magaling ko kailan sa amahan. Ja, tinuod po nga na, may mga sadip nga nga, nabuhat nga na. Ja, si Bingbing po, dugmoy nga siya broken family, nga na kuno siya hinanakit, dapat sa pag-uli pa siyang papadari, ito nang giingon. Di kay pamaagi sa post, sa social media, nga na ba? Di kay murag na hog, naman po nga ang post ni Bingbing, ijara pong gisabay itong ijang sa ijang eskwelahan, pero makarason siya. Katupang na may istorya nga, binabod nagsugo na rin. Nandya, nagkagubot po may kay, ang dari kunos ba ay nagpatakag istorya din sila dito ilahang lugar nga kuha nakahibaw rami sila yung tao kaniingan man nga nagsumbong-sumbongan si Bingbing si mama nga kuhan hago kuno luoy kuno kados Bingbing daris bay kay hago kuno kaadyo ipabugha kuno kahoy ana mo makakita man din po sa vlog guys kasi Bingbing kami magduha kami nanay maguna nga na natural naman ang subuon kadar makakaton pag buhatan sa bay. Kay dito day kunos ila, di asugo si jahang mama. Di subuon wa tuloy madung buhat. Raina ra di ila, ang ginanga ugray na kas indo di ka raina dari sabay kay natural. Muli gadig ka kay naman kasbay pero di man tinuod nga gipabughag kahoy, pahakot ra kahoy. Sugo og pahugas manggali nga lupig pa manggaling Aliana nga si Aliana special child gihilom ka jud nga plato. Sisa manugas. Sugo ang nanay aron basaan ka jud saud. Idang tuduon basa-basa. Malita, malita. Singkat, aram ako nag-apo, sobrang 50 mo, hapit na mo gatos. Kaya na dyan batawa dyan ko kabating hawit siyang kami tumuamin naglo. Muna mo ako kailan ng bataga, di ko kita. Tingnan nila.
Nabilabagyan naman daw. Di man pagsaingan guys nga among gikuan si Bingbing, among gibas, amo rang gikuan dig unsa di tinuod. Kay amo ra man nag-aho pa naman gipon nang igagaw ako ra po na nanay. Na madyo ato pabalik ka dani. Hello, uy ba? Naghagbay amo naging geto ti aliga ko Among kay. hanjo Balik dali ka. ang inahan. Kuan gi ama na mo guys, bakit pabalik sa eskwela. Disiplinahan pa na Yan inang. ay disiplinahan na tudlo madyo. Luwag madyo ba? Ano man tuloy sa inahan sa lumadyo pamantasan. Unya karon guys, Batasan. mahibaw ana unsa di tinuod kay niingon man sila nana kuno sila papel nga transfer unsa maestro dari nga among silingan maestro Alicia kay ningon man nga di kuno basta-basta sila makakuha og papel nga para transfer kay wa pa sila grado sa first grading kay wa pa nag-periodical. Unsa kay patag istorya jang mamang Bingbing kay nana kuno papel gikara-kara nagkuas Bingbing nga na kay nanay papel ja pag muna na pa kay bawa na nga paundangan man di ay. Ito na mag-card gina, card dito Ang ha. card ra pero wa toy grado. Kay pa man na sila nag-first grading. Ang ilang card to sa. Unsa mo ingan si Jaja pag palusot nga nagkaingana si Jaja tungod si Jang papa. Ang Jang papa dud nagpadama na, Ni padaman. Suporta man sa amahan. Nagsabot naman sila Bingbing nga ugda nila gingan kay hayahay si Jadare kay among kapitan dare kabuutan kadto kay ang mga way motor dali nga mga estudyante na may service Kapitan si- buntag ihatod hapon kuwaon. Mo ni kapitan ulagin nga buutan. Ja. Kuan, nga na lagi diyan sa pamanday gi pangita ni Bingbing. Nga apil-apil man lagi gang. Mo din ang kanin. Matawag din awa si Rosal kabot kasagot na ng words nga gang. Kuan man na. Bright si Jack. Daw kasabutan ng Sayang si Bingbing, daghay man yung sayang si Bingbing gwapa. Bright ka bang mata? Mao lagi nang gibalik-balik din ang ingan nga ipadadon sa eskwela kay sayang ang tubig. sayang. Maingan magdi na, di na kuno mistura hangtod-sangtod nga ito last chat niya sa gabi eh. Kaya magpanggi am-aman. Nagkway sa kudo Kay ka na ba, nay? ila pa edad, butrisi parang December. simbir. Ya mo lagi to nga Nagkway sa kudo ka na ba, nay? nagka-away-away na lagi pod. Away-away na kural naman inong pod pero nagkagubot lagi hangin rada nang ijang puas eskwelahan. Kaya dito naman nila gipagawas pod tanan. Sa dari patos kuya wa pod silang magkuan tanan nga na dag ijang problema. Pero og ijang mga igsoon nakahuman mag-graduate og Alicia. Wa may patawag sa ginikanan. Si Jara Gazud. Nagchat bitaw miss ijahang ate nga nagapalahi lagi kunos Bingbing sila og tinuod kuno kang gusto mag-eskwela, mag-working, mangitag pamaagi para mag-eskwela. Sila mga Master ba? ate og ni ang mga ate ug kuya ni Bingbing nakahuman Master naka-graduate ba man. working ay sa kay Aria Diri di ba Si Dani ay na sa bahay kayo. Dari di jud si Ja, di jud tinuod nga hago, natural naman ning sugo. Ako para yan na. magmugas na panagsara Hindi ba naman maghapo, nay. Ang si Aliana galing sa words nga hapo. Kay mo man gi pa nag-istorya dito sa Mamang Bingbing sa ila dito lugar na. Hapo kuno kaadyo. Looy kuno ka sa Bingbing kay hapo kuno ka dari sa bahay hapo. Unsa man ang Means hapo? hago. Hago kuno kaadyo. Hago ay. kuno ka dari sa bahay sa Bingbing. Terus pagka tinuod wa nga dyan ay buhat. Panagsara man kumusugo. Kubaton ko na. Klasihan gani. Tayo, Tayo mamatag gani. nagmumuli ka Sa mga naman ay. Malooy pamanggali ko tagaan pa nag desk taga 100. Ikakadlar siguro pud tunita. Tagaan na pong nanay. Pinangga man Bingbing na magdari. Natural lang gud ng mga sugo. Ano lang isang problema ka ng apil-apil sa eskulahan. Mga dyan ay nakaangin. Kumayo. Okay na ang mga hanggang. Hanggang. Na, maaro po to. Ang ika-istorya. Balik ka, papalik ka diri kay Loy. May ba ka na rin matulog? May ba na dyan? Kani dyan inhan, karakarapod. Di ko ganahang Bingbing, nay. Lah. Bashir Kag nila man ay diyan bisag batasan na kay di mo budyan nagagaw. Gaga magyapon na nato. Looy man day. Ato dyan ang disiplinahan ba? Hindi naman po. Galit. Agako na to sa mayong dalan kay bata pa. Kida galit na na gahapon siya. Andin pa na kinala dyan nato Isa yung may kitin aman. pa. O katong nato may kali ba Ano sila? ito? Yang magmangyato dito sila. Ang istorya naging nga pabalik kag eskwela. Sa mauwa mo to dyan gibuhat. Di o. Tinuod din siya gusto Gusto pag mag-eskwela. mag-eskwela. Di siya magpakwas ng inahan. Ipatawag galing inikanan kay rong Mahusay sila. mahusay sila. Anda kay ang istorya diyang mama nga. Apa undangan hanay kay delikado si Diyos eskwelahan kay apat Diyos mga ginikanan. Didimtan ko na nga na. Didimtan sa mga igsuon sa mga naapil ni Bingbing nga na. Mao nang wato kuros. Principal ug unsa day tinuod nga na pagajid ng pagkatinuora.
Kaya nga na mag-apat dyan ti, aba po'y ginikanan mo patay o minor de edad. Ajawa na ng sumo na kay importante na Unsa nang hapo nay? kabuhin na. At sige na. Apo. Ja, maro to guys. Maro to na, maro to yung istorya. Lang ang mga tino, ang mga tino, dagan nga gibiling ajoy. Dan hinaho. Umano sa magtawag. Ang ilang mama pod na napagi kaipon, si kuya po na napagi kaipon. Mo nang ning daan to nagka istorya sila sa Bingbing nga Tawag is padara lagi kuwan, ay tawag is padara lagi Bingbing kuya ay. das naging buwan nagpadamang putos kuya pero Hindi pa lagi mamuna o bana, di sa bidaan. Ano ba ganing uwat ng aping, nga yung bunawan ng niyang asawa, ilan na po problema tayo. mga lagi nila problema. Tawag Kana- sa Mga problema ng mga anak. Ang sa paglutusan. Diya, ana anta pang gikaipon di naman anta pad higpitan og pa suporta ag anak kay luoy pod. Bala nang ipon-ipon niya basta kay suporta pag karon sa anak. Na ati pareha man pud sila pareha tanan lagi di lagi pud sa perfecto pagkatao guys. Di ba tay? Bitawara ni guys. Hilak mo kanay. Mingaw siya po kung Bingbing. Luoy ba Ako, da? pilig kong nga bata. Kaya Nagkagugin mo pareho muna ra nga po bata. sa gamay palagi, wa makuan sa isang inahan. Wa na. Tumuid ba doon pamatasan. Nakaw man naman grade 6, din munti. Maragwa lagi mga doon pamatasan ba. Lami inta sila dani pa sila kay hayahay sila dalis bay ang gipagawas ni istorya. Grabing hageam no. Kami naman yung gidautan. sila sa cellphone. Hago ako. Hanggang mo dyan pinangitan at yung pagkain, naaman ng mga pagkain. Manhago dari mga buha dahil maka kita mga silingan nga wa nga jay buha wa sila lagi binaboy pag trabaho wa. Tagaan pa magalig baon, tagaan pa baon sa biskuit tiliksi. Mahinan pag ugnay gatas nga na nga bago pa nga dari. Hindi kay na daol manoon mis Ang istoryang gihago si dadari sa bahay luoy kuno bing-bing kay gi hapo kuno kadyo hapo is hago. Mga inahan. Mara ni guys, salamat o unta kanang uban nga nagpataka ra pag istorya makasabot na mo dani sa among ipasabot nila nanay tatay. Salamat sa itong pagtanaw guys. Bye. Bye bye.